chapter 5, verse number 48. Pero sugod na sa 21. Kamo na lang magbasa sa Biblia, verse 21 to 48. Pero akong basahon, verse number 48. Ang ingon din sa Bible, sa English, "Be ye therefore perfect, even as your Father which is in heaven is perfect." Akong balikon, "Be ye therefore perfect, even as your Father which is in heaven is perfect." Naghiskot diri nga kinahanglan kuno mahimo mong perpekto sama sa inyong amahan naa sa langit nga perpekto. Ato na i-discuss kung saon pagkahimo na kay imposible kay na mahitabo sa ato kay makasala masipyat man gid ta, pero unsaon nga mahimo tang perfect. So magbalik-balik ning ato ang mensahe o makasentro ni sa akong gitawag nga gospel. Mao gyud na ang ato ang tutuyukan. So ug magsugod ta sa verse, ako nabutang verse number 21 to 26. Nagiskot nig balaod about sa murder. Giingon sa Old Testament, sa law, dili ka magpatay. Thou shalt not kill. Kaya ang mupatay, sure na yun nga ang paingnan kung sa killer. At naay gitawag nga hell o inferno. O sa verse number 27 to 32, nagisgot po niya bahin sa adultery. Ulan mo gigamit na adultery. Kabalo naman tayo sa adultery. So ang verse sunod balaod bahin sa verse number 33 to 37. Gahisgot ni bahin sa swearing o kanang magsigitag saad nga di ta kabalo motuman. Verse number 38 to 42. 38 to 42 bahin pud ni sa panimalos revenge. So kaning ako ni i-discuss kadali bahin aning adultery. Gingon dito nga kung ang rason or ang imuhang pananglitan kung makasala ka gamit kuno ang imuhang mata. So mas maayo po kuno nga wala kay mata nga makasulod ka sa kingdom of heaven kaysa naa kay mata niya adto day ka paingon sa imperno. So inana ka seryoso ni siya. O dili ni siya literal nga imuhang himuon sa mga kagalingon, pero ang seriousness ani nga butang nya mas maayo pa nga wala ka ana basta makasulod lang ka sa gingharian kaysa sa naa ka ani unya kompleto ka unya imperno day imong paingnan. Kung ang imong kamot kuno mo hinungdan nga makasala, mas maayo pag way kamot. So inana ang seriousness nga giingon ni Jesus Christ kung naghisgot siya og gingharian niya og bahin aning imperno. So nanong discuss man ako ni apil ang pagwali ni Jesus Christ. Nag-ingon siya dito nga ang kaning law, ang iyahang daghan kay mga audience niya, mga Pariseo o mga scribes nga grabe ka devoted, relihiyoso kayo sa ilahang gituan. Unya grabe ang ilahang pagtuman sa balaod, pero outward pasabot na sa makita sa mga tao. So mapansin mo sa ilaha nga basta na ay mga tao ganahan kay sila nga maghimo sa mga butang aron sila daygon sa mga tao.
So pakitang tao ang ilahang pagka-religious nga makita sa uban nga inana ang ilahang pagtuman kuno sa balaod o sa mga kasuguan. Unya nalimtan nila ang purpose sa kasuguan. Dili ni siya outward nga makita lang. Ang main purpose gid ani ang inner heart. Kung maghisgot tag kasuguan sa Dios, ang pagkamatinumanon gikan sa kasing-kasing. So magsugod sa kasing-kasing, dili lamang sa unsay makita. So i-correct sila ni Jesus Christ dire kay maoy ilang ginatudlo sa uban ang balaod, pero sila mismo nahimo silang masinupakon kay wala man sila gatuman sa ilahang gitudlo. Nagtudlo sila nga dili ka mangawad, pero sila mismo naghimo sila o sila mismo nagsupak sa ilahang gitudlo. So ang paghimo, kung magisgot ang Biblia, dili lang ni kay tungod naalang sa baba nga isulti nato. Gikan mismo sa atong kasing-kasing makita sa Dios ug unsa ato ang mga tinguha. So ang kasing-kasing dira magsugod ang obedience. Kung naa ba kay bisan pa sa kang Kristo, ang pagtuo kang Kristo dili lang sa baba o sa makita inana ka relihiyoso. Unsaon na makita sa uban pero ang kasing-kasing din nimo layo. Bahin sa law ang tinuod nga tinuod nga pagtuman sa balaod sa kasing-kasing. Na ang question karon, mao ni ang pinakalisod nga himuon. Kay dili man ta makahimo nga ma-perfect nato ang balaod. Bisan pag kinsa nga tao gikan sa paghimo sa kalibutan, si mismo si Adan pinakauna nga gihimo sa Dios nakasala og hantod karon padayon ang mga tao sa pagpakasala tungod kay kaliwat giyapon ta ni Adan nga makasasala. So ang giingon sa Bible nga be perfect. Layo jud kay ni sa tinuod kung ang ato ang kaugalingon atong saligan. Muna balik-balik ni nga message o mensahe ni Jesus Christ. Ang Dios nag-require og perfection. Kinahanglan nga mahimo tang matarong o walay ikasaway, pero lisod kayo nga himuon sa ato. Maunang pasalamat ta nga naa si Jesus. Ang iyahang perfection, iyahang gihimo nagpakatao siya nga walay sala ug iyahang ipasaan pagyud ang atong mga sala didto sa cross sa Kalbaryo aron kita nga dili perfect mahimo tang perfect sa pananaw sa Dios. So inana ka panalangin ang gihimo ni Jesus Christ sa cross, pero dili siya masabtan sa uban tungod lagi kay nabutaan man ignorante di pagid mabasa sa pulong sa Dios. Sao na lang di pagid maminaw og sultian, pero ang importante nga masabtan unta ni siya. Kaning gospel mo ni ang good news. Sa mga good news nga si Jesus Christ nag-sacrifice og iyang kinabuhi mao'y bayad iyang dugo giula sa cross. Dili to siya dautan kay mo ti pamaagi nga maluwas ang tanan nga mosalig kang Kristo. Ug giingon dito, be perfect even as your Father which is in heaven is perfect. Perfect ta kung naata kang Kristo o kung naata kang Kristo ang atong kasing-kasing pod
na ay kahadlok sa Dios, na ay gugma sa Dios, kay gihigugma man taon na ni Kristo. So, maayong adlaw sa tanan mo to ang ika number 12 na karon nga episode sa libro sa Mateo. O dugay-dugay pa ta maabot sa pinadayag, bubalik pa ta sa Old Testament. Sa dugay pa kini nga human nga lesson. Ug nahingalan ta every week sa pagkisgot. Og ayong adlaw sa tanan, nagnaot ko nga masabtan ang mensahe ni Kristo bahin sa pagkamatarong og God bless.